Pa swimming pool na sa ta mga katsuyans, inig human na tog ligo, aw sima-sima din natong baba din ha. Higop din daglumi nga priting lami aw wa na, daog na. Hey, maing adlaw mga katsuyans. So for today's video mga katsuyans, subani mi ninyong maligo dinhi sa swimming pool dinhi pod sa among dapit. Before na makasulod sa resort mga katsuyans, kinahanglan pa ta mobayad og entrance diring dapita. Barato ron bunoon ang ilang entrance mga katsuyans kay 10 pesos raman. Mao nang paghuman mong bayad, nilakaw na pod mi pasulod kay aron nga makaligo na lagi unta. Unya sa mong pagbaktas pasulod mga katsuyans, nalabyan na mo nilang isda dinhi ang perting ninduta, colorful kayo. Human na tog tan-aw dito silang mga colorful nga isda mga katsuyans. Nilargo ko dito sa kilid sa dagat kay akong tan-awon ba kung okay ba ang dagat. Pero pag-abot na ko dito mga katsuyans, nadismaya ko kay medyo lubog yun siya. Unya dagko kay balon. Unya ni balik og sulod mga katsuyans kay naglantaw-lantaw ko aning mga tawo nga nagduwa dinhi ang volleyball. Nindot man pod magdulag volleyball dinhi ay. Samtang galantaw-lantaw ko dinha mga katsuyans, ilang gipangutana ang gwardiya sa swimming pool mga katsuyans kung pwede ba mag-cottage dito sa sulod. Unya kay ang tubag sa gwardiya mga katsuyans kay dili man pwede, mo nang dirian na lang tas kilid ani. Pag human na magplaster dinha mga katsuyans, nibalik na pod mi dito sa entrance kay magpataod o ani. Kana bitong gitaod mga katsuyans kanang color brown ba. Kay usa man na silang requirements mga katsuyans aron makasulod ka sa swimming pool. Salaktod nga pagkaistorya mga katsuyans, kinahanglan pa ka mahimong Power Ranger adisir ka makaligo sa ilang pool. Kay aron kung magkinaunsa mga katsuyans, dili ka malumos. Kay ngano man mga katsuyans, naa naman kay power sama ni Superman ug ni Batman. Bito mga katsuyans, share lang nako nga ang kaning pagpangaligo namo dinhi karon, libre ra ni siya sa usa ka tawo. Otong paghuman og tawo datong brown nga pulseras mga katsuyans, nilargo na mi dinhi sa swimming pool para i-check gyud nako ba unsa gi power aning pulserasa. Medyo nabalaka lang pug kuan ni mga katsuyans kay papel ra ba to nga pulseras basin mabasa niya ba. Unya matangtang bitaw dayon. Bahalag mga tangtang nan tanan din oy basta kay maligo jud ko dinhi Kay sa tinud-anay lang gyud biya mga katsuyans, talag sara gyud ta makaligog ingon ani Mao nang suliton gyud nato kay nana ta dinhi Pag human na tog ligo dinha mga katsuyans, dili gyud na mawala na mga kaon-kaon oy. Kay gutom bigyan ang maligo. Aside sa gutom mga katsuyans, gana po biya mo kaon ba basta kauban nimo imong mahal nga hinigugma. Atik-atik din taglingi din ha mga katsuyans ba aron nga dili ta mahalata nga nag-vlog ta. Kay basin niya mahalata ta, nya i-subscribe nun ta nila. Na, perting hayahaya. Salamat biya kayo ha. Unya pagkahuman na tog kaon din ha mga katsuyans, dili gyud na mawala ng tubig oy. Kay wala man ta kadalag tubig nga gikan sa balay mga katsuyans. Kaning ice water atong tiradahan. May maning ice water mga katsuyans kay pwede rin mo mapalit sa tindahan. Tungod sa kauhaw mga katsuyans perting lamias pag inom na ko din Unya kay pag human na tog kaon din mga katsuyans, nagplano naman sila nga manguli sabay na lang butag uli sila ha. Siyempre alangan magpabilin ta. Pero natingala lang ko mga katsuyans kay uli man to ilang plano. Unya natingala ko kay nganong niabot mi dinhi ang dapita. Nahibulong ko kung nganong niabot mi dinhi ug magunsa mi dinhi ang dapita nga perti man nilang katawa Ay bantog ra day mga katsuyans kay mangaon man daw og lumi. Muhigop sa taba kay bugnaw man gikan. Unya ato gyud ning mapamatud-an karon mga katsuyans kung lami ba gyud ang lumi kung naa kay ka-share. Unya samtang naghulat mi sa order nga lumi dinha mga katsuyans dili gyud na mawala ng tabi. Unya wala pa pud day nako nagitanggal ng atong superpowers dinha mga katsuyans. So wala damha mga katsuyans, niabot na ang ilang gi-order nga lumi nga perting lami. Lami gyud ning lumi mga katsuyans, labi na og bugnaw nga panahon. Lami kay higop-higop og sabaw ani. Unya giparisan pa gyud nato nag loaf bread dinha daog na kaayo Pero ato gining tilawan ilang lumi be kung unsa gid kalami. Ay init man di ay. Pinakumot-kumot dayeg pan dayon aron dili mahalata nga niinitan. Mao nang kasirok nimo tawhana ka. Unya kay human naman ta sa loaf bread og tira mga katsuyans, tirahan na pud nato ni ilang lumi be. Sigop-sigop din ta kay murag bugnaw na. Kanilang gamay nga tupperware atong gamiton kay aron dili mahalata nga dako tagkaon. Mas maayo maning gamay nga tupperware mga katsuyans kay aron dali ra mahurot. Unya dali ra pud ta makadungag. Dili ra kay ta mahalata, mura ta nagkuan ba nga nagtimi-timi ra bitaw ta pagkaon. Di ba? Wala damha nahurot na. Mao nang kay nahurot naman mga katsuyans. Dirian lang po tataman mga katsuyans.